Mayong buntag mga kaigsunan o mayong adlaw nga Sabado sa matag usa ka nato. Sabat. Aniya na sabta sa panahon sa pagtuon nga sa diin kita makahimo sa pag-review sa atong lesson for this week. O in behalf sa akong kauban dinhi, Brother Dudong, akong ginatimbaya ang tanan nga naa sa atong Facebook live sa atong YouTube channel nga kanunay nakig-uban ka nato nga sa diin kita makahimo sa pag tuon sa matag Sabado na tungod sa atong lesson. So sa gyapon niya kita sa third quarter nato nga adunay tema in the crucible with Christ. So before going sa atong main topic for this week, atong hangyon si Brother Dodong alang sa pagampo. Magampot ha. Among Diyos magagahom, nakasamong gingiran sa kalangitan amahan, dako ko salamat kino sa pagkausapan ining adlaw ko pulay, magkatag sa magtausa, aniya imong mga nanak Ginoo magadala sa among pagdaig, pagsimba, pagpasalamat sa imong kaayo kanamo sa milabay nga mga semana. Among ginampo amahan, kay kami kaalam samtang kami magatuon sa imong leksyon. Hinaut Ginoo, among masabtan ang kinauyokan, ang sentro, ang tema nga gusto nimo nga among masaran nining kapanahonan nga makahimo namo og inspirasyon sa pagpadayon sa pagkalagad hantod sa imong pagbalik. Panalangin niya ang mga kigisuonan ug ang mga ang among pagkinabuhi pasaylo sa among mga sala sa Jesus among luwas. Amen. So karon buntag ka mga kaigsunan ni ta sa lesson 2, Seeing the Goldsmith's Face. Ang atong memory text makit-an kini sa ikaduhang Korinto 3 versikulo 18 nagaingon, og tungod kay wala nay nakataptap sa atong hunauna, makita na nato ang gahom sa atong Ginoo, og kining gahom nga gikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu Santo nagapadayon sa pagbag-o kanato aron nga sa ngadto may sama kita kaniya. So dinhi ang kung atong tan-awon pag-ayong atong title sa atong lesson for this week o sumala usab sa atong teksto, nagpasabot yun kini nga panahon sa atong mga pagsulay, panahon sa atong mga kalisdanan, makita gyud ang panagway sa atong Ginoo sa atong kagalingon. So dinhi Brother Dudong murag lisod-lisod gyud sa usa ka katawan sa Ginoo nga in times of trouble or mga kasakit sa atong kagalingon, lisod magpakita sa kinaiya ni Jesucristo sa atong kagalingon. Apan ang gusto gyud sa atong Ginoo nga ma-transform ang atong kagalingon ngadto sa image sa atong Ginoo. Bisag pa man sa kalisdanan, bisan pa man adunay mga kasakit ikan sa atong mahigala, sa atong mga kaigsunan ba, adunay presyo sa atong kinabuhi or itawag nato nga matrial sa atong kagalingon. Makit-an gyud ang kinaiya ni Jesucristo sa atong kagalingon. Apan pangutana din ni Brother Dodong, unsaon man nato sa pag-transform ang atong kagalingon into image of God kung naa ka naatas sa panahon sa kalisdanan o sa mga bugat nga pagsulay. Ang kung atong masaran ba toto nga kita gihimo sa pagsugod nga putli, hingpit sama sa dagway sa Dios ug atong papasahan nga tungod sa sala kini nga dagway, kini nga panglantaw na palayo kanato tungod sa atong pangasala o di wala na nato mailhan, dili na nato siya makit-an, dili na nato kinabuhi ang gusto sa Dios nga iyang makit-an sa iyang katawhan busa si Kristo nga Dios nga mo'y himo nato gipadala ingon nga saad diha sa Genesis 3:15 aron mapasiguli ang mga katawhan nga nahimulag kaniya o pinaagi sa pagtuo, sa pagsubmitar, sa paghatag o pagtagad sa mga pulong o sa mga tambag o sa mga giya o sa mga suway nga atong maagian handom sa Dios nga atong mabatnan nga mapasig-uli kita ngadto sa kinaiya nga makaila og kinsa ang Dios nga nahigugma kanato. Usually, Brother Dodong, sa atong normal nga kinabuhi, kung walay mga trials nga mabot sa atong kagalingon, dili gid makitaan, dili nato masulayan kung kita ba na kinabuhi din na nga kauban si Jesucristo sa atong kagalingon.
to prove lang yun nga makit-an ang kinaiyan sama sa kinaiyan ni Kristo. Gitawag nato nga kining nawong, no, sumala sa atong title, Seeing the Goldsmith's Face sa atong kagalingon, kana through fiery, no, fiery nga pagsulay, kaning hindi basta-basta nga mga pagsulay. So ang atong leksyon bisag si Sister White nagaingon nga adunay mga pamaagi nga mahimo ang atong kagalingon ngadto sa usa ka tinud-anay or perfect nga karakter nga sama sa kinaiya sa mga katawo sa Ginoo nga makit-an gyud ang image diha sa atong Ginoo. Ingon si Sister White, makita nato sa Desire of Ages, page 671. The honor of God and the honor of Christ is involved in the perfection of the character of His people. So kung kana dili makit-an sa atong kagalingon, imposible nga ma-develop naton kinaiya nga maayo sama sa atong Ginoo. So adunay mapungutana usay din na usaon nato pag-develop sa kinabuhi nga makit-an ang pagtahod sa atong Ginoo, ang pagtahod diha usab sa atong Hesukristo. So siguro kini pagsimba nato sa adlaw nga Sabado, that is one way nga kita ato sa gitahod, being the Creator, bisan pa man si Ginoong Hesus nga nagsakripisyo dito sa Kalbaryo aron kita makaangkon sa kaluwasan. Sa pagsimba nato kaniya sa matag adlaw nga Sabado, kana nagpakita sa atong tinud-anay nga nag-honor sa atong Ginoo ug usab sa kay Jesus Christ. Honor sa atong amahan ug pag-honor sa atong manluluwas nga mao sa Hesukristo. Naikandugang na Brother Dodong? Dili man gud atong nakita nga sa diha nga ang tao nakasala gilukat nata ni Kristo pinaagi sa iyang dugo. Ang pangutana, kung ang grasya o ang dugo nga giula ni Kristo sa kabas sa krus igo na nga nakapasaylo kanato nganong gikinahanglan paman nga moagi kita og mga nagkalayong nga mga pagsulay aron kita mahimong putli sama niya. Nganong gikinahanglan pamayon nga moagi gyud ta. Dili mga kaigsunan ato nasayran nga adunay katuyoan ang mga kasakitan, kapakyasan, kaparutan o usaman nga mga disappointment, frustration nga atong naagian sa kinabuhi, sa pag-alagad, sud sa panimalay, sa trabaho, sud sa iglesia, sa atong mga paghalodbilo, sa atong mga kaigsunan, kini mga butanga nga daw musukod sa imong pagkatao, sa imong batasan pagkisunan, pamaagi na nga gusto ni Kristo ato masayran nga sa atong kaugalingon dalo kita, dautan kita ug hangtod nga si Kristo mosunod sa atong kaugalingon dili nato masabtan ug unsa ang gugma nga gusto niya ipakita sa imong isikatawo. So Brother Dodong, adunay mga biblical examples nga gisulti usab sa atong lesson nga kini naghatag usab kanato idea sa ilang kapanahonan ug ato maaplikar usab kini sa atong kapanahonan. Una nga example din ni si Job. Nga bisag si Job, panahon sa kita nasayo sa story ni Job kung unsa iyang experience sa iyang kinabuhi. Ug mismo siya nag-ingon, no, sumala sa Job 23 verse 10 ingon siya, "But he knows the way that I take. When he has tested me, I shall come forth as a gold." So mismo aduna gyud panahon nga si Job nag-question sa atong Ginoo, no? Question siya. Ako man. Nganong nahitaw magyud kini sa ako? Apan siya nasayod nga Ginoo nagsulay na gyud, nagtugot na gyud nga sulayan siya. Aron nga sumala sa teksto nga atong gibasa, nga mao kini makahatag kaniya nga ma-purify ang iyang kagulingon o sama sa usa ka bulawan nga makit-an gyud ang tinud-anay niya nga usa ka tawo sa Ginoo nga matinuohon diha sa atong Ginoo. Nakay kadugang kay Brother Job, Brother Dodong? Ato mang yun nasayran mga kaigsuunan ang mga kasakit gikan sa kabtangan, gikan sa mga anak, gikan sa pamilya, gikan sa iyang mga tao, mismo ang iyang kaugalingon nawala, devastated o iyang gibalanse mga igsuon. Ang ngayon ba ko ani sa gibug-aton sa mga kasakit o mga pagsulay, mga parota nga ako nabatnan, nga ako matinumanon man sa Ginoo. Pero dili ato makita mga kaigsuunan nga bisan sa mga butang nga wa siya kasabot, bisan sa mga sitwasyon nga nangutana siya ngano nga
ing ani ka dako the gravity of challenges nga iyang na agan apan sa iyang pagkamatarong, sa iyang pag-ila sa iyang nga Dios, iyang gibati nga nagatuo siya nga sa iyang kasakitan ang Dios nakakita niini ug ang Dios may buhaton aron siya makasabot sa mga butang nga wala niya masabti. So ya ginasabtan kung unsang purpose sa Ginoo. Siya mismo nakaingon eh. Nga Sumala sa teksto nga ato nabasa kay kanina. Kung makalapas ko ani mapumatud-an ko nga bulawan gikan sa ka. So sa atong kinabuhi siguro I don't know kung makabot nato na no sa kana nga sitwasyon. Pero unya sa last part nato atong mabaon dito sa mga pamaagi. Yeah. Nga sa kana nga sitwasyon mahimo nga kita makadaog gyapon sa ana nga mga sitwasyon. So unya ato na paghisgutan mo porsinta sa ikaduha nga example nga gisulti usab sa atong Biblia. Like for example sa tulo ka higala ni Daniel, no, si Shadrach, Meshach, Abednego dito sa plain of Dura. Katong panahon nga si King Nebuchadnezzar adunay statwa gihimo dito nga gimanduan ang tanang mga katawan nga muyuko. Apan kining tulo ka higala wala gyud nagyuko. So dito nakita nato kung giunsa sa pag-convince usab ni King Nebuchadnezzar nga dili sila mapatay. Pagyuko lang mo kay dali mo lang kayo na buhaton. Simple lang kayo, yuko ka lang pagkamano wala na. Compare nga dili ka mo yuko, sunugon ka. So kita na sayo sa story nga sila gilabay gyud dito tungod sa ilang tinud-anay nga pagtuo. O kita na sayo nga during that time nga naa sila dito sa sulod sa kanang banaag nga kalayo, hudno, adunay ikaupat nga personahe nga mao si Jesucristo. Nakig-uban kanila. So incrucible with Christ. Yeah, mao kini nagpasabot nga sa kana nga sama nga sitwasyon ang Ginoo wala gyud nagpabaya kanato. Yes. Makig-uban gyud siya. Yes. So dinhi balik dudong na kay kadugang niya na sa about sa kay Shadrach, Meshach, Abednego sa ilang sitwasyon. Nag-stand out ni tulo ka mga higala ni Daniel mga kisuonan, Shadrach, Meshach, Abednego tungod sa ilahang baruganan. Ilahang gitubag ang hari nga Senyor Hari, dili mi mo yukbo tungod kay ang among Dios nga gialagaran andam nga muluwas kanamo. Apan kung dili man gyud mi niya luwason Senyor Hari, amo ikaw sultian nga dili gyud mi muyukbo sa Dios nga imong gipasimba kanamo. Kana nga mga baruganan badirto dili na siya kinaiya baruganan nga na ugmad sa dito lang sila nag-eskwela tulo ka tuig sa Babylon. Kundi kana nga kinaiya kana nga baruganan, integrity, perseverance and faith na develop na bisan sa ilang sa dito pa sila sa ilang panimalay. So diha nato makita kung unsa ka importante ang panimalay sa pag-ugmad sa batasan ug ang mga sanktuaryo nga ilang nabatian sa ilahang kabatan-onan. So ato nakitaan din nga sa kini nga sitwasyon ang Ginoo nakiguban gyud kanila. O gani sumala sa mga gisulti kanina nga ang kinaiya na develop na daan before sila niadto din na sa before sila nga nadala din na sa laing lugar, no, sa kay King Nebuchadnezzar nga nasod. So dinhi bisag si Daniel nagatag usab og pagmaymay kanato sa atong panahon na ingon si Daniel sa 12 verse 10 og bisag sa Revelation, no, nag-ingon usab sa 22 verse 11 ingon din na nga we see the humankind will be divided into two groups in the end time, the pure and the wicked, those who understand and those who don't. Bisag si Jeremiah nagsulti sa chapter 30 verse 7 na ingon siya, once the time of grace ends, the redeemed will have reached final victory and will be refined and purified. Meanwhile, the wicked will persist in the rebellion against God. Gisgutan din ni Jeremiah nga ang panahon sama sa kapanahonan ni Jacob. Mao kini nga consider nato Jacob's trouble. Okay. So dinhi nagpasabot kini nga sa atong kapanahonan before sa pagbalik sa Ginoo adunay mga kalisdanan nga atong
maagian. Sama sa mga kalisdanan nga naagyan usab nila ni Shadrach, Meshach og ni Abednego ug usab si Job. Sama-sama lang na. Og dinhi nato may bawan nga ang Ginoo dili gyud magpabaya sa matag usa ka nato sa kini nga sitwasyon. Siya andam gyud sa pagtabang kanato as long nga mismo kita magpakita sa atong tinud-anay nga pagtuo diha kaniya. Gani mo proceed ta ngadto sa ikatulong nga example sa Biblia. Kining gisgutan nato dinha, gisgutan usab kini sa atong lesson, kining parable ni Jesus Christ, 10 virgins, no? Kita na sayod nga kung atong basahon kanang story din na kini nagpasabot kining ang pulo ka mga babae nga birhen nagulat gyud sila sa pag-abot sa husband, sa husband. Apan dito naibaw na to nga ang 5 nakaandam og oil. Ang 5 nakaandam pero kulang. Nakandam sila, di ba? Namagyapo sila pero kulang kay wala man kalahutay ilang gi-produce nga oil di may igo. Puro sila may oil, pero wala nila nasusi kung katuba nga oil enough sa destinasyon nga ilang pagadtuan. So dinhi giskutan din na nga kini simbolo sa Holy Spirit. Apan sa Ellen G. White nagiskot usab nga kini usa ka kinaiya. Kaya during that time, nangayo tong 5 eh. Nangayo sila eh. Apan dili man pwede nga mangayo sa laing tao. So bot silingon, kana siya, napasabot nga kinaiya. Dili transferable ang kinaiya. Kana kinahanglan nga atong i-develop sa atong kaugalingon. So din ato usab may bawan nga without the Holy Spirit, lisod sa pag-produce sa kinaiya nga maayo. Gani din gisgutan nga kini nga sitwasyon sama usab sa mga pangitabo before sa pagbalik sa atong Ginoo. So ang pangutana din na asa man ka tani ani? Preparado ka ta sa atong kagalingon to face and any pagsulay or mga kalisdanan nga maabot sa atong kagalingon? Prepared ba ta sama ni aning 5 ka virgin nga nangandam gyud sa ilang oil? Mga manggalamon. O manggilamon nga nakaandam gyud. Bali dong basta na kay gusto ikadugang. Ang demarcation, no, ang pagsukuhi sa manggialamon o sa mga buang-buang nasukod pinaagi sa presensya sa lana nga ilang naangkon, no. The amount of the Holy Spirit nga naa silang kaugalingon or sa kinaiya nga ilang naangkon. Ato nakita mga kaigsuunan nga sa panahon sa kaayuhan dili lang makita, dili ta madeterminar og unsa ang kinaiya o unsa ang gahom sa espiritu sa atong kaugalingon kung nagalihok mao wala. Apan sa panahon unya sa kalisdanan, ilabi na dinha sa panahon sa kalisdanan sa time of trouble mga kaigsuunan, nga diin ang atong pagtuo, ang atong mapinadayonon o ang atong pagsalig, pagasukdan pinaagi sa mga pagsulay nga wala nato maagian. Dinha nato mailhan og kinsa ang mga tawo nga andam og kinsa ang mga tawo nga dili andam. Busa sa leksyon nato mga kaigsuunan, kita giawhag nga sa atong kaugalingon wala gyud tay mahimo, wala tay gahom, wala tay abilidad, wala tay kaalam nga makausab sa atong kaugalingon o maandam sa pagbalik ni Kristo kundi atong itugyan, atong isurrender. Ug bisan unsa pa man nga mga kasakitan, mga katalagman o mga malisod nga mapagsulay nga ato maagian, dili ta mobiya, dili ta muliklamo kundi ilalom sa pagpaubos o sa pag-ila nga naay Dios nga nakita sa atong mga sitwasyon, atong itugyan ang atong kaugalingon og sa ingon ni ana pinaagi sa giya sa balang espiritu ug sa pagsubmitar sa pagtugyan sa atong kaugalingon, anam-anam kita nga makaangkon sa kinaiya nga mahisama ni Kristo mga kaigsuonan. So ang bottom line din ni Brother Dudong,
ang kinaiya yun nga ma-develop sa atong kagalingon. Apan atong balikan kadyot ang 10 virgins. Puro magyud sila nakatulog, di ba? Apan ang diferensya lang katong mga wise nga mga birhen nakaandam, sufficient ang ilang pagpangandam. In spite nga nag-abot ang ilang samtang gahulat sila, nakatulog sila, apan sufficient ang ilang preparation. So possible po ka kini sa atong pagalagat nga kita sufficient ang atong pagalagat sa Ginoo, pagtuon sa pulong sa Ginoo kompleto, musimba sa adlaw nga Sabado, apan moabot lang gyapon ang panahon nga makatulog ta sa atong sitwasyon. Usa ka ing muhunoon ni Brother Dodong. Okay no. Usa ka dako nga pabutang nga atong hinuklugan sa atong kaugalingon. Pangutana diha Brad Toto, igo na baning atong routine or kini atong kinaiya, kini atong nabatasan sa pag-alagad nga equip na ta murag maka-ingon na ta nga insakto na ni ang akong kinaiya, insakto na ni akong binuhatan, insakto na ni akong batasan nga mo qualify sa mga grupo nga pag-isipon nga mga manggialamon. Mga kaigsuunan diri sa atong leksyon gisgutan kita magsuunan nga sa diha nga ang kinaiya ni Kristo atong maangkon pinaagi sa paggiya sa balang espiritu, maura na ang panahon nga mahatagan kita og passport ngadto sa gingharian sa kalangitan. So therefore mga kaigsuunan, nasulti nga naatay kaugalingon nga pagadaogon matag adlaw, naatay sala nga atong daogon matag adlaw, naatay batasan kinahanglan atong pagapildihon sa matag adlaw aron kita mahaom, mahulma sama sa mga katawhan nga andam og makwalify nga nakaangkon sa espiritu nga angayan nga pagadeklarar nga gitimbang ka o dakit-an ka nga angayan ka. So sa last lesson nato, gisgutan magyud tong ang Ginoo mismo nagdala ka nato ngadto sa trials, crucible aron nga ma-develop ang atong tinud-anay nga kinaiya. So therefore, based sa atong natud-an previous week, Brother Dodong, mao kini makatag ka nato assurance sa atong kapanahonan. Maabot may gyud ang panahon nga makatulog ta in spite sa atong preparation. Bisag unsaon nato kanang kining pakyas, no? Tinud-anay sa atong palagad. Mapakyas magyud na. May gyud mga pahitabo niya na. Apan ang kasigurahan na gyud na nga ang Ginoo maong nakig-uban kanato. So sa karong panahon, importante nga ang atong character building ato kana gi-develop ngadto sa kinaiya nga sama ni Jesucristo. Apan ang pag-develop niya sa kinaiya dili nato kinamahimo sa atong kaugalingon except sa pagig-uban sa presensya sa balang Espiritu Santo. Tabang sa atong Ginoo. Gani nagingon dinhi nga we will be victorious in any conflict if we develop our character through a close relationship with Jesus. Mao gyud ang importante. Closer relationship sa atong Ginoo kay siya mang source sa tanan. Siya may gyud ang naghatag ka nato og assurance nga makig-uban ka nato. So without closer relationship diya sa atong kaugalingon, imposible gyud nga kita mahimo nga madinaogon ngadto sa any type nga conflict or kalisdanan nga maabot sa atong kaugalingon. So gani naingon si Jesucristo nga ang kinaiya nga maayo ato kana ma-confirm how do we treat others. Kung giunsa nato pag atubang or pag-atiman ang ubang mga tao or atong mga isig tao. Sumala sa Mateo 25 verse 34 to 36 ingon dinhi, for I was hungry and you gave me food. I was thirsty and you gave me drink. I was a stranger and you took me in. I was naked and you clothed me. I was sick and you visited me. I was in prison and you came to me. Mao kanang mga kinaiya nga makita ka nato how we treat others. Nga kana dina mao kana makahatag og confirmation sa atong kaugalingon nga atong gipakita ang kinaiya nga maayo dina sa atong mga isigatawo. So ang pagdevelop sa atong kinaiya dili kini ingon nga
kanang kining kauban sa grupo. It is individual nga pag-develop sa atong karakter. Depende sa atong relationship diha sa atong Ginoo. No? Sa atong relationship sa Ginoo kay siya man mag-change sa atong kaugalingon pinagi sa presensya sa balang Espiritu Santo. However, what about the character of the community? Can the church develop a perfect karakter? Siguro sa unsang pamaagi ba nga ang church na to or ang katibukan sa iglesia makatabang ngadto sa pagdevelop sa usa ka kinaiya sa tawo ngadto sa kinaiya nga maayo. Okay. Na ako'y pagkabasahon diri nga libro sinulot ni Mrs. White mga kigsunan diri nag-ingon nga ang kinaiya nag-consist og duha ka mga butang. First is the power of will and the power of self-control. Ingon diri nga kinahanglan the real greatness and nobility of man is measured by the power of the feeling that he subdue, no? Not by the power of the feeling that subdue him. Meaning, ang gasa nga atong naangkon nga gihatag sa balaang espiritu magsuunan nga nakilalahing mga gasa mao kana ang dalan nga kun unsa ang kaalam, ang talento nga gihatag sa Dios sa ato nga atong iugmad, nga atong i-develop aron ang iglesia magatubo ang matag usang nga mo buhat sa iyang katungdanan sa talento nga iyang naangkon magadala sa iglesia nga magatubo, magadala sa iglesia nga nagauswag ug kun ang matag usa mubati nga sa iyang kaugalingon wala siya mahimo ug pinaagi lamang sa gahom sa balang espiritu iyahang nahimo ang mga butang nga dili niya mahimo nan diha nga mapunto ato makita nga ang tibuok iglesia nagabuhat ug nagasunod kun unsa ang handom sa Dios ato. Meaning kun unsa ang atong mga gasa, unsa atong maarangan, atong itampo diha sa iglesia kay bisan sa atong pagkatawhanon kung atong itampo ang atong maarangan walay buhat sa iglesia nga di nato mahimo kung ang matag usa mahiusa diha sa bulaton din walay programa sa iglesia nga dili nato madinaugod. So, boss silingon ba dudong nga ang iglesia makatabang gyud sa pagdevelop sa atong kinaiya nga maayo. Kay di na sa iglesia kanang mga talento nga gihatag sa Ginoo kanang ako lahi mi kitag talent kanang talent ka na sa imo makatabang ka na sa iglesia kung kana pagagamiton ngadto sa maka hatag o encouragement ngadto sa ubang mga miyembro sa iglesia. At the same time kung panahon sa atong fiery trials nga mabusag sa atong kagalingon kung naa kitay mga kaigsunan makahatag usab og strength sa atong kagalingon to face the trials. So importante gyud ang fellowship sulod sa iglesia. Importante gyud nga mosimbata sa adlaw nga Sabado sa kanunay. Bisag Miyerkules ug Biyernes. Kay naman physical presence. Oh yeah, that is one way nga nakig-uban ta sa ubang miyembro sa iglesia. Ug usab nakig-fellowship ta ngadto sa mga kaigsunan nga makatabang usab ngadto kanato usab kita makatabang usab ngadto kanila nga ma-develop usab ang ilang kinaiya dina sa kinaiya kasama ni Kristo. In times of trouble, na ay muhatag maka-may kanato kung adunay tay mga failures, adunay maka-advise kanato. So dinhi Brother Dudong, naipangutan na how to face suffering and trials. Mismo si James nangingon din sa James 1 verse 1 verse 2 to 3 ingon siya, mga igsoon, isipan ninyo nga putli nga kalipay sa dihang makatubang kamo og laing-laing mga pagsulay. Tungod kay nasayod kamo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo magaresulta og paglahutay. So dinhi wala tay laing mahimo. Kita nasayod nga adunay mga trials nga maabot sa atong kagalingon. Adunay purpose katuyuan ang mga pagsulay nga atong nagiatan. Yeah, adunay purpose siya. Pero to make us kana murag gaan lang nga atong dadong kana maglipay lang ta panahon sa pagsulay nga maabot sa atong kagalingon. Kay ngano man sumala sa atong nikingon kanina sa teksto nga atong gibasa nga mao kini makahatag kanato og paglahutay hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo. Na kay katapusan ang isulti Brother Dudong before ta mag-close atong kaigsuonan
ang katuyo sa pagsulay aron kita masukod, masapsapan, mabag-o ug mahisama sa atong manluluwas. So sa pagtapos, akong pagkabasahon usab ang advice ni Ellen G. White alang kanatong tanan nga makita kini sa Upward Look August 26 sa ingon, kung ang mga pagsulay moabot kanato dili kita maguna-una sa kadako sa mga kalisdanan og mobati nga kita dili makabaton og kalipay diha sa Ginoo. Tinuod nga adunay kitay mga kausaban sa pagbati. Adunay moabot kanato nga mga panahon sa pagkawala sa kadasig og depresyon. Apan magkinabuhi ba kita pinaagi sa pagbati o pinaagi sa pagtuo sa diha nga ang atong mga kaigsunan o mga higala mosulti sa dili maayong paagi o makapag-ol kanato dili kita igasilikway atong hinumduman nga aniya kita sa kalibutan sa pagsulay o kaguol sa kasubo o mga disappointment kung kini nga mga kasinatian maabot kanato kini kinahanglan nga magdala kanato ngadto kang Kristo kung dili kini maghatod kanato ngadto sa kapildihan. So sa pagtapos mga igsoon, akong ginahangyo matag-usa sa pagtuko sa atong ulo alang sa pagampo. Labing gaman na namo nga Ginoo nga naa ka sa imong trono, dako among kalipay karong panahon na nga sa diin kami nakahimo sa pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong o kami nagalaom Ginoo nga imo kami gabayan nga katong mga pulong among natun-an karon makahatag og kaalam sa matabo sa kanamo, magaandam sa among kagulingon sa pagatubang sa daghang mga pagsulay nga maabot sa among kagulingon. Tagbangin lamang matabo sa kanamo Ginoo nga in spite sa mga trials nga maabot sa among kagulingon apan makitaan sa gihapon sa among kagulingon ang kinaiya ni Jesucristo. Daghang salamat sa panahon nga imong gitugot nga sa diin kami makahimo sa pagtuon sa imong mga pulong kini among gitugyan sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Usa mga kaigsunan, amo na sab kamong giibita sunod Sabado ubanan ninyo kami sa pagtuon sa atong leksyon dinhi sa atong programa Panahon sa Pagtuon. Thank you.